jud ka. Dapat ano ni mo ha? Unsa di mo karon? Gagigs. Gani 9. It's MWF. Oh, asa mo japit corona? Wala gani dira. Uy, bahala ka. At ako ganing testingan mo. Na mo ginagdala ko kay di. Dili gani na mga dakpan man jud ka ba kay di pataka na kag dala-dalag imong quarantine pass. Ay dapat. Dili ka pwede mong hilabot og imong quarantine pass amaw. Unya dili ko kagawas. O dili ka gawas. Finally, nagkita na gid mi ni Aris de Celilia, oh. Gwapa, hindi kayo ni sa personal, oh. Oh? Sa kabulan namin wala nagkita. Sa kabulan namin wala nagkita. But anyway, mag-ato mi og NCCC. Nabunturan. Okay. Wala na, mangumpra na po mi og kuan, maayo. Wala na ikuan. Dali maayo. Maayo sa balay. Ikan may og NCCC kabantian pero taas-taas ang pila niya init. So, try na mo dito sa NCCC na buhangin. Aircon. Aircon niya dito sa ilalom. Yes. So, cluster 3 manggod mi. So, dire lang mi dapit sa moang lugar. Pwede. Yes, sa kabantian. No. Si ano? Unsa naman si Cliff or si ano ba si ano ba si Kuya ba? Nakalimutan na ko. So yeah. Buang ani oy. Okay, so uyon baka sa extended na quarantine. Extended quarantine to May 15. Uyon kaayo mi pero ang amo ang kwarta problema mo dili na wa nay kuan mo bas makasugakod pa kaya ka maabot sa May 15. Wala na. Isod ang panagat. No. So, unta makagawas mi naman di check din. Kasi di ba sure mangitag ID na. Pero wala kayo dala ID. Nagdala kong ID pero ano ba ya ako ha, duha ko ang gigamit. Nakaababa jud ka. Dapat ano ni mo ha? Unsa ni mo karon? Gagigs. Gani 9. It's MWF. Oh, asa mo japit corona? Wala gani dira. Uy, bahala ka. At ako ganing testingan mo. Na mo ginagdala ko kay di. Dili gani na mga dakpan man jud ka ba kay di pataka na kag dala-dalag imong quarantine pass. Ay dapat. Dili ka pwede mong hilabot og imong quarantine pass amaw. Unya dili ko kagawas. O dili ka gawas. Bumalik ta. Alitan na lang ko nimo ha. Bolo ko. Kung di may magagawas kay wala may choice. Alitan na lang ko. Dito na lang ta oy. Buang ka. Maamaw ka. Abi na kog nakay. Wala na ka pangalan dito. Testingan gani nato mo. Dili lagi pwede matestingan kay sa gusto ko sa matestingan. Why testing, why trial and error. Gusto ko mapakulong. Penalty 5,000. Kung gamit yung like quarantine pass, di ba? Buton. Ano ang gingon sa inyo guys nga buhi pa akong mama. Balik ta oy buang ka mo magdala. Okay, mabalik daw mi, mabalik mi. Di ko na imo blog sa isa ka quarantine pass ang pangalan ababaler kan. Wala tagam. Buang kang gago nga driver. Diretso birthday, murag kuan. Perfect. Wala may kabayad sarili. Oy, wako ta mga tao. Okay, balik bi og NCCC Kabantian. Ababaler kan. Basi manggod. Dili lagi basi-basi. Ibabalik mo gani mi. Isay balik. Pare sa Isa ka mismong sa mama. Sa isa quarantine pass, kung gusto kung gawas ka, ikaw lang isa. Gani. Kung duha mo, kasi isa ka pangalan dito pwede mong gawas. Gani. Ginatanaw ba ng ad-event, tapos may tanan mong ID. Naghatod ko sa Pangita kukulan, nila di ba? kayo? Uuy. Ako kay wala mo ko gipangitag ID tong kami. Gahapon gani ako naghatod sa kukuyo. Sa SPMC. Pares day mo. Dili, Ay, siya kay naman siya even ano. ka. Nya nga na ikaw may naghatod ba niya? Nakagawas ka gahapon.
ako ang pangalan man sa kung kay Ate Bel, di man kay Kuya. So duhain mo ang pangalan. Lahi ang pamilya, oo. Kay para ano lang bro, gani gano'n. Dila dito sa Choice Mart. Mahal dira oy. Walay tao. Mahal ka dira, di kompleto. Walay karne. Walay mahal karne. Yung totoo, pila na naging kwarta ba? Secret. Walay kwarta oy, promise. Okay, nag-secret naman. Secret mo ka. Problema na kita kay Suzuki, kay Bridget ha. Ang naman nila ito, uy. Malunggan ta ni Madam. Uy, Madam, masig magkadungog ka, ani. Sige na. Wala sa may panila, ha? Kay Mikla. May kwarta, ani. Sama-sama ang gingon. Okay kayo mi sa extended quarantine. Pero ma-extend pa ka ha ang among maong check-out. Pero dili mi uyon. Amo ang bulsa wala nay sulod. Hindi na ako na next month to kay puno na ang mga kuan, mga kanagani, mga Suzuki, mga kuan bilang mga sakit, kipang balik na. Barguhay naman siguro ni sunod bulan. No, may barko ba? Yung barguhay ba sila? Mga Balik ko, ay pero na penalty. Tapos talang tao pa na yung mga utang. as in ka pa nakigukod ba? Imagine mo pag maglakaw na gawas na ka. Happy ka pag happy ka kay human na pero wala na. Kabulang matulog gani. Kay kapoy dito ta park so may video. Ay sige dira na lang friend dira no. Gani bullshit lang na ako. Suka ayun na. Punin sa motor piste. Ana beto si Rodel Salak ba? Kuhan Ako minimo. Magbuhat daw kag video atong may dako nga baba. Ito dako daw nga baba ba magsigigyaw-yaw kay bagay daw kayo sa mga. Lagi ate. Promise. Pangitatag ko rin diri. Yes. Tara, yung ID. Asa mo ID ano? Dili mo na. Asa mo ID gani? Nadala kog ID. Asa yun lang, andi ka for di na kasod kanila gi o kasod bubuon jud ka uy. Mo na akong gingon sa inyo pero ang pangalan. Asa daw corona man gyapon na diri o. Gani. Japet lang mo Japet. Ana gani. Narao. Basahin niyo, di ba Japet Corona o Japet Corona. Ay nako. Mas Oy, mas gwapa. Mas gwapa ka di Ari G. Mas gwapa mo na kini mas. mag-eskwela na mi. So Magmas na lang ka. Ayaw na lang pagguan. hindi ka wala kwarta lang. Gwapa man di ka ayaw ka. Priority man dahil nyo kay Buntis. Lumayot kayo. Priority man di. Pinali na ay. Wait lang ako sa kung ano na ko. ID. Yeah, pag yan na isling na. Ayaw na. Tama yun. Hindi ko mag-isling ka. Okay, mag-mask on na daw mi guys. Shout out sa kuwang Hello Kitty na kuan. Hello Kitty na mask. Gila, tubig din. Ayun na, nanami diri sa may NCCC Kabantian. Yeah, diretsog sulod ba? Mas kini nagpilda. Excuse me, wala mo kaila sa kuha. Tama. Guwapa no? Guwapa lagi siya pag mag-mask. Anyway guys, nagpila mi diri karon sa NCCC Kabantian. Taas kayong pila. As you can see. Yeah. So gitiming namo mo anhi og udto kay naga-anticipate mi na walay tao. Pero daghan gyapon so wala nga choice but maglinya. So nag-observe mi og number coding last digit. Kauban ako si Aris de Sinelia. Ayan. Wala pa ta nakawala. Kaya pa din niya. Oh, digap yung laro, gap na dito rin.
Yan, dagang ka pong tao guys. So most likely mga 2 hours, may 2 hours na makasulod. Kita isa-isa lang makasulod, so mga 2 hours, mura og kuan. Mura og nagapil og PBB. 2 hours tas kayong linya. Ayan, so nami diri karon sa may Pikas na building. Ang NCCC na sa Pikas building pa. Pag gumandira na linya, kaya dito na po ka sa Pikas maglinya. Ganun yun. Pero taod-taod na po ang linya. Gamay lang na tarog. Mga punya-unya pag di ba mo nang kailangan ka maghinam-hinam og kaon jud sa mga pagkaon kay murag lain man. Kailangan pa ng pagkaon. Few inches later. Jack, unsa mong ginabuhat sa isa ka adlaw? Ulog higda. Full day? Wala. Boring yung life. Limpyo jud. Malagpas na sa level 1. Pag malagpas ka sa level 1, natawan ka ang lingkuran. Yan, tagan kag lingkuranan. Nana ni NCCC na ni. Dool na yun. Dool na lang yun. So, kailangan din mo imuhang FM Pass ID. Sabog kayo. Yan, nagit mi diri sa Kurtahan. Good luck sa amin. Okay. Nakasulod namin. Wala namin kung kabuhan diri. Napagdaan sa kaning sagit mo. Oh, mura siyang abnormal yan. Di sa kita ng guard. Ang binako di ko kasulod. Anyway, yes. Muna yung NCCC Kabantian. So, magsugod na may pamalit. So, umana na may grocery. Unsa mo gipalit, Jake? Unsa mo gipalit? Mura mong gipilahan juice like ikuha. No Pa, no rice. And pinaka-importante, garbage bag. Napod ko silupin sa mua para sa among ring. Kaya so, kalit namin talaga. Wala namin pila. Because pila na po. Pagsulod pila, paggawas pila. Siyempre. Yung bayad na, mo na ni. So, ang kwarta, sige, gawas. Walay sulod. Ay. Muna niya ang kulba nga part na magbayad na. Di ba, miss, no? Ang magbayad na ang kulba na part. Hello, bill, oh. Agaray. Dito na, mapalo. Umingon mo og mga tao ang mag-judge. Si ate ang mag-judge kung pila ang atong bayro nun karon. Kaya pati. Yan, muna mga frontliners din sa NCCC Bantian. Yan, pati si Kuya. Muna yung frontliners kanina mo ni kagaw din sa kapatid sa likod. Agaray, tanawan ng bill. Aray, apatay. Sungkol pa ba?
sa importante na kay mga teacher niya. Yan na, dili na ako buang na siya. Mura na yung pagkaon ko hindi. Top class. Kapuya lagi magunahon na oy. Pero sige lang tagawa sa kwartahan ni way sulod. Antod kanus Very good. Oh, sige. Ay, naanak din ha? Duwa lang daw ka, bukbuk daw sa sabon ang pwede mapalit. Kasad ba sa life? So, bawal na mga labahan ng problem. Sige, pagkita na mo kaya akong ID. Ako daw nagdala-dala sa tanan. Judgmental ka, te. Ayaw. Hala! Ano mo rin? Sa ba ito, Ben? So likely ang amoang ipang palit is mga sabon, alcohol, haplas, na mga kuan, chicken and pork na mga pagkaon. Pinaka-basic ang mga ipang palit. So pag wala may nahuman, paggawas na mo kay walay pila, di ba? Nag alas 12 pa mi kay abina mo walay pila pag alas 12. Pero ang ending karon walay pila, wala na inoy tao, sayang. Pinaron day nga oras dapat para mamalingki. Anyway, yan. Okay, nakabalik na mi. Yatod ako sa kuwang kuwan. Ako ang driver sa balay. Hindi yung Philippines, guys. Bugnaw dito sa sulod. Gani wala din talbog yung bilong ayo. Yes. So nakapalit na may mga grocery, ginagmay. Sorry, ginagmay? Ginagmay man ito. Saman mo yun mo, magkakaroon. Tuwing truck. Ay, kinsa dahil ka ng available nila na kumpanya, pwede na yung driver. Kay karon nagka-problema na mi yung sa una ni nagbalik. We're from events, so umanang nani extended na quarantine. No, extended quarantine karon May 15. Pag gumana na May 15, manggawas na tanan, back to work na. Nya kami wala man may work. Hantod man ni December daw may walay work. 25 ka mo guest, so kami mag-decide. So couple, maid of honor, best man, tapos parents, The rest supplier. So, ayaw mo magbuhat. Yeah, side. So, magbuhat ko yung mo So, ang mahitabuhan mas 20 ay dapat 10 lang ang sa entourage, 15 ang supplier. 15 ang suppliers. Dati mas sa couple ang picture. Memories atong tabutan din. Ito guys, sa events man good kay 25 lang ang pwede magtapon. So 25 persons lang yun with safety precautions. So depende na sa una ni Ron. Depende na kung saan inimantika dito ba siya kailan to. Ang mantika ba sa kilo. Ayun na sila na magpalitan. So karon ang problema. Manam daw ang problema, mabalik ang tanan pero ang events di pabalik. Pati po ang cruise ship. Cancelled ang cruise for this year. Cruise na na may
international among nakansa. Ilasan. Hilas kayo. First is Bali. Karol na bali-bali. Karon na bali-bali kaya nabayad na tanan. Next is Taiwan. Dato mo kita ko friend. So wala no. So kanan kayo maghagpas sa among yuta. Sa dyan yung village eh. Hey, excuse me, overlooking na mo ang lugar din. Tawag yung village. Kapapos sa mga tanawa. Northwest. Northwest, napili mo sa Northwest. Ayaw kayo. Magkakag na mo. Namin yung ano. Wala yung yuta dito. Ayaw kayo. Maligyan na ba? Yes. So, money ka doon. So, pinsa man po yung ay kailangan din ha. Magpa-deliver. Willing na ka mag-drive. Willing na kumudrive. Kailan may kuhaan talo? 100 na. Minimum of dapat ang kalayo na kahit 3 kilometers. Kailan sa balay guys, gihatod ko sa ako ang amo, buutan kayo akong amo beauty. Kaya natabang na pwede na tayo magsakay sa So, kaya ang mga kataba. Dami kasi nagsunod tayo ko. Sa to? Bata? Grabe. Tawagon sa nako kung mga alipores. Malihog ko og kuha sa mga gipang kumpra. Ayaw ako na matay ka mo. Gipalit na mo ang tibuok NCCC. Gibinlan lang namo sila gamay. Ay, nag-walk pa ng bagay na ko. Mama nga Korean, mo rin sa epekto sa K-drama. Okay, Kaya? No, mamali na ron. Sige. Kailan doon mga igagaw na ko na gwapo-gwapa na. Gwapo-gwapa yan sila. So nanami sa mo ang balay. Ayan o. Tara ako ang igagaw o. Bye! Bye ma'am! Pait na ba? Thank you. Salamat. Ayun na, and we're home. So that's for today. And most likely sa unyang hapon, hanggang gabi, magtambay na po sa balay. So kasad sa life. Moro daw mo ang itinerary for today, Marco City. Yes! We're home. Bye guys!